Mabungahong adlaw mga kaigsuonan na ako'y gamayng mensahe para kanato nining adlaw. May tungod ni karon sa kakusog na gyud ug kagrabe nga pagsaka sa balik ug nagdagsang na ang illegal nga droga. Naidaghang nangutana nako nga pastor nga anuman nga daghan man kayong mga nahimo na untang Kristohanon ni agi nagkabag-o pero karon namalik man sila pastor nganong nibalik man sila karon pastor nadala man sila sa kakusog karon sa hatak sa illegal nga droga nga sayang ang ilang nasugdan nga kabag-uhan na bag-o na unta sila pastor pero nganong nibalik man gyud sila unya nganong pastor nga wa man kaning balik ngano man nga ning sustain man ka or naabot ka sa ingani nga gidugayon nga 14 na katuig giunsa man na nimo pastor nga wa man ka ni balik sa imong kaniadto nya naa lagi uban nga ni namalik kay nindot nga pangutana. Akong ikatubagan ng mga igsoon is simple ra kaayo. Ako man God grasya sa Ginoo di na ko i-compare akong kaugalingon sa uban. Ang akong gihimo grasya ginitanan sa Ginoo. Akong gihimo igsoon mao ni kanunay lang ko naka-focus ni Lord, no? The moment nga gi-set free ta ni Lord sa from the bondage of drug addiction. Buwan tayo laing buhaton, mga lagad yun sa Ginoo. Magbasa tag Bible, magampo, unya natay gitawag og personal devotion. Every day, kinahanglan nga ato yung sinatio ng presensya sa Ginoo pinahagi sa paghatag nato og quality time ni Lord every day kay kinahanglan man gud na ang kabag-uhan og maintenance pod, no? Dili but pasabot nga gibag-o ka di na ka musuyo og syabo, mabag-o kang tudhangtod na kay buhaton aron ma-maintain ang kabag-uhan nga imong na tagamtaman. Ang kabag-uhan mong mga igsoon maoni. Dapat kung gibag-on tas Ginoo, di gyud nato tagag lugar ang demonyo or let us fix our eyes on Jesus alone. Sige ra jud tan-aw focus sa Ginoo. Daghan mga offer sa kaaway, daghang mga tentasyon sa palibot kay sa tinuod lang the more ta magpaduol sa Ginoo sa panahon nga mohunat na ta nga magbag-o hunatan pud da og tintal sa demonyo. Mao nang kita nga mga drug dependent karon gibag-o sa Ginoo. Wala gitay kumpiyansa, no? Dili na to ipakang atong relasyon sa Ginoo. Sa diyang nangalagad ta sa Ginoo, dili ta mo tan-aw sa wala og tuo ug mulingi sa luyo. Kay usahay mga igsoon mahinungdan nga matintal ta, makabaton tag craving sa atuang kasing-kasing tungod kay mutan-aw sa ta sa offer, mutan-aw ta sa bahig nga mauna ni ning daghan ako nay na maligya sa akong silingan. Hala nindot ra ba ang klase sa ilang item diri o good item kay niya. Hantod ma-curious ka dapat i-ignore nato ang mga ingana, no? Every time nga makita ta og mga sitwasyon nga mura og matrigger ang atong gana kaniadto, dapat i-ignore na to. Dapat naka-focus lang ta ni Lord. Kung gusto ta nga mutunhay o mulahutay ang atong kabag-uhan, dapat naka-focus lang ta ni Lord, no? Unya di ta magkumpiyansa, no? Maningkamot sad ta nga ang atong kauban-kauban kanunay kanang mga tawo nga naay kahadlok sa Ginoo. Ato sang paningkamutan nga dili na ta makigminggol, makigbanding sa mga taong adik-adik, kriminal, mga palahubog o mga unsa diha kay musugotag sa dili mga igsoon posible ta mo balik sa tong kaniadto kung atong kauban-kauban karon. Mga adik-adik gihapon, kapila naman ako ni gibalik. Kung gusto tag tinud-an na yung kabag-uhan, bisag grabe na kadaghan ang syabo sa palibot kanang di jud ka madani ug di ka matintal. Adto kanunay focus sa Ginoo. Adto kanunay tan-aw sa Ginoo. Hatag og higayon nga dako sa Ginoo. Unya ang imong kauban-ubanon pirmi ka ng mga tawo nga naay Ginoo, naay kadlok sa Ginoo, walay bisyo, walay laing bisyo kung dili ang pagserbisyo ni Kristo kana may kaubana. Ngano man, kung nga na itong buhaton, wala gyoy lugar ang yawa o wala gyoy chance nga mabalik tas kaniadto. Daghan karon na malik sa kaniadto ngano man na. Daghan karon na malik sa ilang mga bisyo sige suyop na ngano man na. Tungod kay ilang gitagag lugar ang yawa. Ilang gi-open ang opportunity or certain situation nga na-trigger ang ilang gana. Nagsige pud sila og minggol-minggol, no? Ning adto pud siya dito, ning tapok-tapok siya dito ato mga adik-adik, no? Ming shot-shot pud siya dito, pwede maguna di ang magsugot. Ako igsoon, tagaan ta mo example. Last February, nay usa ka event unya dahil usa ka tawo ningingon ako. Tawo nga respetado, giingnan ko niya nga, Pastor, dili na jud ka mo shot bisag usa lang. Dili na jud ko, dili na lang ko kuya kay dili lang ko ganahan kay kuan naman ko kuya 14 years kapin ako nga wa na mo inom. Mao na nga maglikay na lang sad ko. Dili ka nang usa naman ka shot, gingnan ko niya. Ko ay na lang. Gingnan ko niya unsay purpose nimo pastor nga di jud ka mo inom? Dili lang kay kanang maulam po niya ako gusto na ko ipakita sa kadaghanan nga nagwali ko niya akong kinabuhi
good example sad siya nga maayo ginahimo no. So dili na jud ka o dili na jud kuya, salamat lang kayo. So ako siya gingana giprangkan kay para nako igsuon kana manggong mo suway tag nga no, bahalag masuko ang uban nako kay mo shot sila, basta ako di ko mo shot gyud sila, ila po na basta ako po ni kay gusto lang na ako igsuon nga dili magkumpiyansa. Yes, biblically ningingon jud si Paul sa iyang disipulo nga inom og gamayng bino tambal sa imong kuto-kuto, di ba? Nyawa man ko sakit, kondisyon man ko, himsog man ko, grasya sa Ginoo, unsa may purpose ana. Na may mga pamaagi nga mahilis ang atong kinaon nga tambok, unsa man diha, pareha nako, gi-promote na kong exercise, gi-promote na ko nga mag-workout, no? Usa na ka pamaagi nga ma-digest ang atong mga gikaon or unsa diha nga dili ta magkinahanglan na nga no. So ako ni kay yes, tinuod nga the Bible tells us nga inom og gamayng bino tambal sa kuto-kuto. Pero niingon po ng Bible, ayaw hatagig lugar ang yawa. How many years ko igsuon na ngandoy before nag-attempt nga muundang og inom, muundang og sigarilyo, muundang og suyop. Wa ko na bag-o. Mingabot ko og 16 years kapin, but grasya sa Ginoo gitagaan ko niya kahigayunan, iya kong gibag-o. Mao na nga gikapoy na ko atog gikan na ko atong mga kinabuhia nga way lami og way ayo. Init og ulo, dako pa gasto. Mao na nga dili jud nako taga-aglon na or opportunity ang yawa nga basin mabalik ko ba, basin ang usa ka shot na ko mauday pultahan or agianan para mobalik ko sa akong pagpalahubog kaniadto, no? So mao na nga usa sa inungdan igsoon nga daghang namalik ron nga mga adik-adik tungod kay i-welcome bitaw na nila, mo mingle sila, mo jam sila, makigbanding sila tong mga taong palahubog na nagtagay diha niya napoy adik-adik diha niya magsugod ng suyop diha man sa inom. Di ko kalimot igsoon usa sa Brad nako sa Alpha kaparon ingon siya, Brad, akong nabantayan ang suyop diha magsugod sa inom kay nganuman kung mahubog na ka nya di na kakauli sa inyo ha, kunya naay kauban nga adik-adik mo ingon man nga mo score lang tagamay ta para pauli sa atong kusog, diha na magsugod sa inom, mas maayo nga di mo inom aron di mo kakasuyop. Yes, tinuod na diha sad kugikan. No, mao nang daghan kay mga igsoon nga namali karon bisag Kristohano na, bautismado na, kusog na kay mo worship, mo basag Bible pero karon ning balik ngano man. Ila man gitagag lugar ang yawa, gitagag opportunity. Nakigbanding, nakigmingle man sila sa mga tao nga posible nga maka-trigger or makahatod nila sa ilang binuhatan kaniadto. Igsoon paminaw mo. Again, kung gusto ta nga ang kabaguhan nga itong natagamtaman diya sa Ginoo mo lahutay, mo sustain, mo tunhay siya, kinahanglan nga look forward lang jud ta kanunay ni Lord. Tan-aw lang ta ni Lord kanunay, focus lang ta ni Lord, focus tas pagpangalagad sa Ginoo niya. Dili ta mo entertain sa mga offer sa kaaway kay sometimes igsoon ma-fall ta or madala ta sa ato ang craving or makabaton og lugar ang yawa kay ato man siyang gi-entertain. Kabantay mo igsoon, tagaan ta mo example igsoon, nakakita ka sa imong barkada nga suod sa una nga kauban nimo sigig suyop nga nibalik siya og suyop unya silingan ra mo niya, kita kaniya nga gipakitaan kaniya og kanang tawagan na usa ka 18 no, di karelate ang uban nga wa mo soy pero karelate ang mga adik-adik sa una 18 nya taas kay gipakita-kita ka nya inga mingon ka di ko higapa niya imo kintayng gikap dagko no pero di ko kabalaw kay igsoon katong imo na siyang gi-entertain ang yawa, di ka undangan og tintal hangtod dili ka ma-curious or mobalik sa kaniadto hangtod ikaw na lang usa sa balay magsige ka kuna dagko lagi itong bahiga bato-bato unsa na kay tama sa siyaburo no ana bitaw diha magsugod ang tanan kay ngano man imo mang gi-entertain ang offer sa yawa. Kung gusto tayo igsuon nga mulahutay or mahingpit ang atong kabag-uhan, ayaw tagaig higayon ang yawa. Tan-aw sa Ginoo, tan-awa lamang ang mga butang nga makatabang sa imong pagtuo nga muhamtong. Tan-awa lamang ang mga butang or tagaig higayon ang mga tao nga maoy makapaduol nimo sa pagpangalagad sa Ginoo. That way walay lugar ang yawa. Ug ang imong kabag-uhan mulungtad, muhantod, hangtod inigbalik sa atong manluluwas nga si Kristo. Usa ka gamayng pagdasig ug pahinumdom, ampo, amping, abante, to God be all the glory. God bless everyone.